Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, ni anata sa Biyernes human sa Badlis, padayon natong iampo nga ang tanang katawhan makatagamtam sa kalipay nga Dios non, dili lunlon kasakit. Nga unta ang tanan motuo ug magsunod gyud sa kabubuton nga gitudlo kabubuton sa Dios nga gitudlo nganhi kanato ni Kristo ug sa mga santos ug gipuy-an sa ilang kinabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig hatag nato dinhi kalipay tungod sa ilang pagpamalit ani ato mga slots nga unta hatagan sad sila sa kabuhong sa kalipay nga Dios non. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagsugod na kami sa mga buhat sa penitensya. Itugot nga tinabangan sa imong kaayo, amo kining padayunon uban sa gugma ug sa matarong nga kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, singgit ug kusog ug ayaw pagpugong-pugong. Ipatubaw ang imong tingog ingon sa trumpeta. Sultihi ang akong katawhan sa ilang mga sala ug ang banay ni Jacob sa ilang kalapasan. Adlaw-adlaw gipangita nila ako ug malipay sila ug nga masayod sa akong kabubuton. Daw usa ka nasod nga matarong ug wala magsalikway sa balaod sa ilang Dios. Nangayo sila kanako ug hustong hukom ug ikalipay nila ang pagduol sa Dios. Nangutana ang katawhan, nganong magpuasa man kami kun dili ka makakita? Nganong magpaubos man kami kun dili ka magpakabana? Ang Ginoo miingon kanila, ang tinuod mao nga samtang magpuasa kamo, mangita kamo sa inyong kalipay o gidaog-daog ninyo ang tanan ninyong trabahador. Magpuasa kamo apan mangaway ug mangulata gihapon kamo. Ang pagpuasa nga sama sa inyo dili makatabang aron dunggon ang inyong pag-ampo. Mauba kining matanga sa pagpuasa ang makalipay kanako? Mauba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ba ang pagduko sa inyong ulo ingon sa bugang? Ug sa pagbanig og sako ug abo?
Mao ba kini ang gitawag ninyog puasa nga kahimutan sa Ginoo? Ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang paglugtab sa mga gapos sa sala ug pagtangtang sa higot sa yugo. Ingon man sa paghatag ug kagawasan sa mga dinaog-daog ug pagbali sa tanang yugo. Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan mauman nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom ug papuy-on ninyo ang sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan ug nga bistihan ninyo ang hubo inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuunan. Sa ingon mudanag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabuntagon, ug mamaayo kamo pagdali. Magiya kaninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kun mosangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kun magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang daotang pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Usa ka mahinulsulon og mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka mahinulsulon og mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Og linisi ako sa akong kasalanan. Usa ka mahinulsulon og mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Usa ka mahinulsulon og mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kay dili ikaw mahimuot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, Dios,
mao ang mahinulsulon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaubsanon. O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Ang mga pulong mo, O Ginoo, paglingkuran sa among pagtuo, ug agakan kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayang ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana ngano man nga kami ug ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag, naghuna-huna badi ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhonon uban pa kanila. Dili gayod, apan moabot ang panahon nga ang pamanhonon kuhaon gikan kanila og magpuasa na unya sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang pagmahay sa mga Hudiyo, sa mga Israelita, kay nagsigi silag tuman sa mga balaod nga gistudlo ni Moises, labi na gining pagampo, pagpuasa, ila pag yung sulob sako, maglingkod pagid sila ng abo, magduko, niya kanasang ilang paghalad, pagampo dito sa templo, aron dunggon sa Ginoo. Niya niabot ang panahon nga nagkalisod-lisod yun sila. Mao na ni ang gihisgutan dinhi ni Propeta Isaías nga nakaingon ang mga Israelita unsa may kapuslanan nga magsigi pa mi og kanini ang paubos nga di man ka magpakabana sa among pagpaubos, gidaog-daog na mamigmaayo. Unsa pa may kapuslanan magpuasa mi nga di man gyapon ka manumbaling. Pasabot napulan silag ampo, nagtuo sila nga ang Ginoo gibaliwa na ang ilang pagampo. Lingian na imong tupad ing na gidungog bagyos Ginoo imong pagampo, tanan gyud. Nasa tayo mga pagmahayng daghan. Ingon kang makatrabaho ang imong anak, nataktak na nos trabaho imong bana, wa pagyud ka trabaho imong anak. No. Na kay gi-expect nga imong higala nga nipasalig yun nga mobayad sa iyang utang, nga igbabayad na ba sa to nimo sa eskwelahan na ning anha na no nimo niingon na noon sus di malasa gyud o di jud ko kabayad karong panahon na. Still lang sig ampo imong sakit, kanser sa liver, sige kag ampo nga maayo na cancer na sa nun imong baga. Ingon ka na unsa naman nayusahay ingon ana, pero ang giingon sa Ginoo ang iyang tubag yung siya lagi nagpuasa mo
pero magsige lang yapon mo pangaway. Nagpuasa mo, sige lang yapon mo dinautay. Sige lagi mo simba, pero wapag gani magsugod ang misa, naglinibakay na mo diya sa lingkuranan. Sige mo ampo, na prayer meeting, nga igumas prayer meeting, linibakay na yon. Pasabot, wa sa kasing-kasing. Ingon ang Ginoo ang puasa nga akong gikinahanglan mao kini. Naingon siya, dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan mao man nga hatagan ninyong pagkaon ang mga gigutom, inyong papuyon sa inyong balay ang mga way balay. Mao na puasa yang gingon. Atimanon ninyo ang mga dinaog-daog, ang mga hubo inyong bistihan, ang mga ilo inyong atimanon, ang mga kabos inyong hatagag balay. Ano ba? Mauta na nga, sige tag-ampo, pero wa tay gibuhat nga maayo ngadto sa atong silingan, wa gid nay kapuslanan. Bisan paghutdo nato kining gitawag natog rituals, sundo na nato tanang mga rituals dinhi simbahan, tanan natong activities, via cruces, sa panadiha, fasting and abstinence, kanang atong mga pag-ampo, mangumpisal kita, pero di gyapon ta mutabang sa labing ubos, daw lang gyapon kaita, di gyapon nato mapaambit ang mga nindot nga niya nato, wala kanay kapuslanan. In short, magsige lang gyapon tagpakasala, di lang gyapon ta magpakabana sa mga taong nanginahanglan. Muna karong panahon aning Kwaresma, aron mahimo ning epektibo, una ato gyung himuon ang pag-ampo. Okay man gyud kay na. Ang sunod, ang pagpasayloay, ang pag-alagaray. Nga ginay nindot. Kana bang magpuasa ta aron ang atong natigom sa atong wa pagkaon, wa ta mamalit og mga butang nga luho, ang budget ana ipanghatag ngadtos mga nanginahanglan. Di ba? Sige, lingi asa na imong tupad ing na di na ta mangaon aron atong ipalit og slot. Kay nanginahanglan mang simbahan, usama sa tas nanginahanglan karon, mo na maglaom kung mahurot ning atong mga slots og kahalin karong panahon na kay magpuasa ta. Di ta mangaon, tagpila gunay budgets kaon. Di ta magsigig inom, dili na ta magsigig party-party. Nya kana mga budget ana ato nang ipalit og mga slots og itabang sa mga silingan. Di ka mo palit og bag-ong sakyanan karong panahon na, di ka mo palit og ang mga bag-ong sinina, sapatos, bag-ong gadgets. Nya kang imong budget ana ipangtabang sa nanginahanglan. Iapil og palit nga ni atong slot. Kana moingon yung Ginoo, maunay nindot. Muna diri sa atong ebanghelyo, niingon diri pagsulti nga ingos Kristo, magpuasa ba di ay ang mga dinapit kung kuyog pa nila ang pamanhonon. Pasabot, kung kuyog nato si Kristo, wala gid tay kasub-anan. Pero kanus-a man nato makuyog si Kristo kung mahigugma natas labing ubos, kung mahigugma nata sa mga dinaog-daog ug di na sad ta magdaog-daog. Matod pa sa unang pagbasa, balia ang mga yugo nga nakapabugat sa imong isig katao. Hunongo na ni natong pagsigig. Ano bang palabi-labi nato? Pareanang imong kural, nakaali na gyud maayos imong silingan, gamay na lang kay gagianan, naglisod na sila. Ana, imo nang bungkagon, imo nang padak-an ang ilang agianan. Ang ilang agianan, lapukon kaayo. Nya ang imo pag yung tubig gikan sa inyong hugasan, adto pag yun mudagan sa ilang agianan, dangog na kayo, hugaw pa jud kay tan-awon. Ana, o nanas karsada, nagbanaw na, kaya ang imo sa dihang nagnegosyo sa kanang imong tubig sana kanang hugas-hugas, washing na apag yung skillets dan nyab nang magwashing sad, pasirit sad, ang muagi sad, gasakay motor, pus nga intawon usahay. Ana, hala, kuhaan na ng imo dihang negosyo,
ipalayo na dito na sluyos inyong balay aron inigwasing dito bahalag asa na magwarawara di na makaapiki sa imong silingan di sad na makapahimong hugaw sa atong agianan na ba maghuna-huna ta para sa uban nya human malipay dayon ta pasabot way kasubanan basta kitang tanan maghigugmaay nya magsugod yun ni ang atong paghigugma sa uban sa atong paglimpyo sa atong sala muna sa atong tubag sa salmo o sa iyang mga contents usa ka bahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing o Dios dili nimo tamayon pasabot bisag unsay atong pangayoon sa Ginoo basta mahinulsulon ug mapaubsanon ta mahigugmaon ta sa usag-usa di kita balibaran sa Ginoo muna ako dinhi usag sa akong gisigihan og paningkamot hinaot unta nga mag-abot ta kanig yung paghigugmaay nato di lang kita mag-away magtinabangay magdinawatay ta sa atong kahuyangan unya magtinabangay ta sa atong panginahanglan ug ato nang buhaton isip parokya isip simbahan mapuno gid ta sa daghan kaayong mga grasya gi katapusang lingi ing na imong tupad ing na sugod karon ikaw nay akong atimanon sige ano nindot na siya niya ang imong asawa kay di naman ginamulotog pagkaon nimo atimana kanang imong bana sige na lang hapyod sa manok atimana hastang iyang manok no ayaw ihawa ang manok aron ipakaos bana atimana sad ang iyang kalipay kanindot ana niya og ato na lang buhaton baus-baus na kana puno kita sa kalipay wa nay pag kaning gitawag nato kaguol o kasubanan manindog ta mga igsoon pinaagi sa pagpuasa ug pagampo gitagaan tas Ginoo sa daghang mga grasya alang sa atong kinabuhi malaumon kita karong moingon ngadto kaniya Ginoo pamatia kami Ginoo pamatia kami nga isip mga sumusunod ni Kristo ipahiuyon nato ang atong kaugalingon ngadto sa mga lagda sa atong langitnong Amahan magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia kami nga ang katawhan sa Dios mulahutay diha sa ilang mga pagsakripisyo sulod ning panahon sa Kwaresma magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia kami nga ang tanan nga naglimod sa ilang kaugalingon tungod ug alang sa Ginoo makakaplag og kalipay uban kaniya magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia kami nga ang mga masakiton ug mga himalatyon ug sila nga nakigharong sa mga kagul-anan sa kinabuhi mapuno sa grasya sa Dios magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia kami nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia kami nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia kami nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia kami nga ang atong mga kaparyentihan ug mga kahigalaan nga mihalina gawas nung muambit sa kinabuhi sa Dios magampo kita sa Ginoo
Ginoo, pamatia kami. Langit nung Amahan, itugot kanamo ang among mga gipangamuyo nganha kanimo. Dawata kini kay amo kining gituboy diha sa gugma ug pagpaubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay ikasago kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kayo baway sa kayo baway sukod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakripisyo pahinungod sa Korisma. Itugot nga mahimo kining sakripisyo nga makapahimuot kanimo ug maghatag kanamo og kusog sa madasigong pagpugong sa among kaugalingon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhayg makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matupad ang imong pag-uod, hindi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanod namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinuluan-luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy,
Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita, makagagahom nga Dios, itugot nga ang among pagkalawat, makapalimpyo kanamo sa tanang sala, ug maghimo kanamo nga angayan sa mga panabang sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non na kalipay. Nya mahitabo ra ni kung ang atong pagpuasa o ang atong pagampo nakasintro gyud sa pag-alagad ngadtos mga labing ubos o mga nanginahanglan. So padayon mo sa pagdi lang ko makahatag og update sa atong mga slots, pero salamat sa inyong pagsigig palit og slots, og padayono nato ang pagpalit ang atong SBF DAG
para sa kumbinto nga tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang bag-o karon nga slot ang Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS para sa atong Holy Week o sa atong Fiesta Celebrations din his parokya, tag 200 pesos per slot each DCHS. Nya nga to sang DSAP investment slot nagpabilin pang open para ninyong gustong mo invest, tag 500,000 pesos per slot. Nya doon na ni 25% interest per annum. Kining tanan para nis pagpalambo sa atong simbahan. Nya padayon na sa ninyo ang pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod aron dili ta mabiktimas mga scammers. Sunda lang ang ato mga official contact persons, contact numbers ug account, bank ug GCash account numbers. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.